Mga good vibes. Nanatangari ron sa kwan. Kadong naog sa Busay Falls. Okay. Isag sa agbi rin. Pero relax. Kita-kits na. Unya, tanaw na to ni. Kaning isag asa paabotan ni ron. Sige pataan ni mga good vibes. Pa. Kira mo dia? Ha, okay ra ba dia pa? Ako dili. Magtarungon sa niya to mga good vibes ha. Pagkito lang tamo niya kung siya mabta na tungad pero no. Fokus sa tangari kay murag lisod jud kini agianan ba. So kita kit sa gisulti pa basta daring dapita. Good vibes lang. Good vibes, abot mis dasag ba? Murang sa gumo silang gamnon ani. Kini apiki jud tang ring lugar ba? Pag kuha ko pudin. Wala, gamay pa kay malibang ko pa. Ato siguro sa plastic ni day tubig. Sige patani. A few inches later. Mga good vibes, sara sa mo kadit mga good vibes ha. Libang sa mga good vibes. Pa, ayaw mo rin, malibang ko. Bakit mo? Goods na mga ka-good vibe, goods na. Sana all. Sige na. Basta diring napita. Good vibes lang! Good vibes, sana tangari sa Busay Falls. Oh. Batong naubon na to ha. Tanaw na to ko sa inyo sa view. Oh, boss. Hindi ato ba? Pagka. Ipataan eh. Nahinay lang mga good vibes ha. Luloy mo. Nyawa na. Siniapin kita nila. Kira sa good vibes lang. Ha? Kunti mga good vibes. Oh, tarambyo mga good vibes. Balihan na to ha. Tulad eh. Oh, ni Busay Falls mga good vibes. Ano gawa pa lumay? Sana all. Okay, alam mo diha. Jigo. Salamat sa pag-guide ng mga riha. Woo! Maligo sa aming mga good vibes.
Good vibes. Kita mong Gardo versus sa mga ka-good vibes. Ha? Gardo versus na mga ka-good vibes. Di ba, Brad? Lukso, di ba, Brad? Oh, ano siya ang kuhan, mga good vibes, the best ang kuhan niya rin so far. Kami rin tao rin ba? Kami bakok lang eh. Parehas bakok lang ko na rin. Padong na mi uli mga kalibret, good vibes nga. Night na din ang apot kong ban. So kana sila na po. Mana natin view mga good vibes. Ngadto napakuno na another falls to sa kuno ngadto but murag sabaw na mga kuyog na rin mga buwang-buwang na. So hindi na lang mi magtuga-tuga. No, padong na mi uli, then hopefully no naka hatag ta ninyo nga rao good vibes Japon. Then salamat sa inyong mga suporta diya mga good vibes ha. No, sa inyo ang keep on sharing sa atong videos, pag-like, di ba? O, original ko ulit sa inyo. Basta diring dapita, good vibes lang.